ang tema sa atong itindiya karon ibigo ha maoy pagmatinumano diha sa kabulukan sa Diyos. Karon panahon na atong isapulo ang katapusan mga adlaw sa ordinaryong panahon. Sunod Domingo, mao ang solemnidad ni Kristo hari, tinitimaan sa katapusan sa atong pagsunod sa lain kalandaryo sa atong simbahan. Kung ang mga magbasa karon ikang sa diaging Domingo, ang tutsa sunod Domingo, nag-iiskun mahitubang sa pagpaganda mo katunay, pagtukaw katunay, pagpatinumanon katunay, pagpakarunayon katunay, kay wala kita masayon sa kakinap o sa adlaw. Mga iso, isi mga Kristiyano, aduna kita ay tiyong katilin mo ang Buddha na angay na doon hatagang kudako pagtaga ila sa atong papamalandon kada adlaw ila nila ni dini katapusan panahon. Una, mao ang pagtukog. Ikaduha, mao ang paglawo. Ikatulo, mao ang pahimok. Dina sa Ebanghelyo ni Adi sa Adi Domingo, ang focus mao ang pagtukog. Pagkatao kayo na ang pulong sa Diyos mao ang lana sa atong pagtukog. Kung ang buhing pagtukog mao ang yari araw pagsunod sa ginhariya sa Diyos. Pagtukog. Karong Ebanghelyo, ang ating Ebanghelyo karong at lana mahitubang sa paglaw na ay ganti sa sunod kinabuhi. Kung malika mo kita karon, kuma sa ating pinagbuhi di ay kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Yatid Domingo, magdis kung mahitungo sa katapusang pahukum. Kung ang prinsipe sa katapusang pahukum, mao ang hukma. Hukma sa Diyos, hukma sa bisikatawa. Pagtubo, paglaro, hukum. Isa ba ang pagtubo? Dina sa libro, alam sa sulat, alam sa mga Hebreo, kapitulo 11, versikulo 1, inusulat niya, ang kahulugan sa pagtubo, mao na may kasiguruhan kita sa mga buta na atong ginahuman na dilima kita. Ang pagtubo, usa ka espesyal gasa sa Diyos alam na nato. Una, kita ay responsibilidad sa pagbantay, pag-amuma sa atong pagtubo. Pinagi sa atong pagpuyo sa pulong sa Diyos. Bibiron diyon ang pulong sa Diyos ila sa atong kinabuhi. Sa niyating Domingo, nai, tapulo ka babae, tapulo ka dalaga, na nagdala, suga, ulana. Lima, nagdala, suga, lana. Pero kung nahin mo mati, lima, walay lana. Katong na, nagdala sa lana, sila ang mga tao na nagpuyok sa pulong sa Diyos. Uma sa atong bunya, kinahala kita magpadayon sa pagdawa sa pulong sa Diyos kung pag-try, pag-ingkamon sa pagtuman ni Dini Dina sa atong kinabuhi. Katong mga dalaga, isulod sa kumbira sa lagi. Pero katong sila ang mga maalamon na dalaga. Tungkol kay nakuyo sila sa pulong sa Diyos. Pero katong nawala, magdala sa lana, usaman ang pulong sa pamangono, mao ang wako magkakila kanina. Wako magkakila kanina. Sayang Diyo. O na iso, ang pulong sa Diyos, hindi ko Diyo higa sa ating kinabuhi.
tiras al Evangelio sumará de San Mateo, capítulo 24, versículo 45. Si Jesucristo le dijo nada, ang langi o ang yuda matapos, pero ang pueblo sa Dios, hindi kayo mapakyas. Ang pueblo sa Dios, magpapili kayo sa kanunay. Ang yuda, ang langi, ang yuda matapos. Ang yuda dito sa sagina, matapos. Ang ataw sa kinakos, matapos. Ang ataw mga dito, pakaon, dito kilupang, tumata, buhay, mirada, o syaktong, matapos niyo. Pero ang tulong sa Diyos, makabili. Kinahal ang mga isko, kinahal ang pagpukos sa tulong sa Diyos. Pagdawa sa tulong sa Diyos, upalika mo sa pagtuman niyo. Ibig mo dito, ang tulong sa Diyos, diyan sa Diyos. Ang atong Evangelyo karon, nakata karon do, gusto ka dito na panitna. Ang atong Evangelyo karon, na panghinulto karon do nga, atong responsibilidad, isi pinunyaga, isi mga anak sa Diyos, bawa ang panita mo sa pagpuyong sa kabubutong sa Diyos. Asa ba ang kabubutong sa Diyos? Nagiga sa iyang kulong. Ang kulong sa Diyos, tuburan sa kaalam. Kung ang gusto mo, kung ibang paalam mo, inahalas na kung tuwo sa Diyos, pinati sa iyang kulong. Ang anong debatilo karon, nahata ka lang doon sa usay, natuwo ka lang kung usay, makita mo, sa usay kataw na nagmatinibalon sa kabutol sa Diyos. Usay, pikas, napahin, kung gusto makita mo sa mga tao na adunay mga talento, pero wala niya gamita hindi sa gusto. Palingka mo sa pagtuman sa kabubukon sa Diyos. Bisa mo magkasala kita, bisa mo na tigay problema, palingka mo diya mo. Bawa ang pinagkakipotan, palingka mo diya mo. Ang atong una pagbasa, nakatakara doon sa kapo, dito na bangin, parang tingnan, bawa ang kinabuhin sa buhutan na asawa. Ang buhutan asawa, ugihan iyon siya, manggihatagon iyon siya, nagpastitumog siya sa Diyos. Dito tayo ang iyang kinabuhin. Kung ang iyang ganti, mayo tayo, inusulat nga, dahil siya sa dalang iyang ibuha, angay siya tahoron sa tanan. Daigas siya sa tanan niya ibuha. Mga iso, ang atong ibuha, magsunod ka na karado sama sa anino. Ang atong mga ibuha, hindi sa kalimutan, magsunod ka na karado sama sa anino. Atong responsin, angay na tunaniya sa mga anak sa Diyos, maong kahadlok sa Diyos. Dili kahadlok na nagpapakalan ko sa pagtumuan sa kabukuto sa Diyos, dili. Pero ang kahadlok na magdasi ka na sa pagtago sa atong Diyos, sa pagtumuan sa iyang kabukuto. Maong na ang atong samo responsin, bigingon na, kulangan sila nga mahatlokon sa Diyos. Kahatlok sa Diyos. Mga iso, ang atong Diyos karong dumukuha, nag-awahan ka na doon sa pagpalawo sa atong mga kasa, pinag sa paggamit ni Dini, alam sa kalangkoan sa atong katilingba, kung kailangan ang alam sa atong kaluwasan. Isa asa, kinahan kita makakita sa atong pagkakanak sa Diyos. Bisa asa, maiman ang kahadlok atong ipalawso ang pagkubo. Kung naay pagdamon, pagkubo, atong ipalawso ang gugma. Kung naay kabalaka, atong ipalawso ang paglawo. Pinagiging-ingin mapakita sa atong pagkakanak sa Diyos. Unda ang ginoo
Now what? Angelo Oma.